Ani ay video blooper sa usa ka school project sa usa ka tinun-an nga mihugyaw sa mga netizens. Ato siyang ila-ilahon pinaagi ni ining report. Did you know that the Colon Street is the oldest national road in the Philippines? #struggle is real gayod ang makita sa video compilation sa school project nila James Doleritos o Paulo Mondoyo. Si James ang nag-upload sa mong video samtang ang nagkalisod sa paglitok o pagsag-o sa iyang mga linya giila nga si Paulo Mondoyo. Matod ni Paulo nga kauban ng iyang mga classmate, wala sila magdahom nga mag-viral ang ilang video. Ang reaction din ako sa katong video na nag-viral kay Juan. Speechless ko din. First time sa ito na ako nahitabo ba na ma-viral ko kalit din. Wasad ko ka-expect siya ba na mo patok siya sa mga tao, maganahan sila. Then dindot siya sa pamati na dagang kag tao na napalipay. Yung dili tungo nilang John, ni James o ni Sean. Wala siguro kuwari karon. Tumauto siya. Dugang niya nga tuyo ra unta nila nga adunay balikan nga memorabilia sa ilang school project. Bisan pa man nagkalisod na sa paglitok si Paulo. But it also known as the one of the center of opportunity here in Cebu. Ang importante, malampuso nilang nahuman ang ilang school project. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Regiabelia. Balitang Bisdak!